sumasalay pun makatuyuan, paglaom ka o sa langit nun, dadi ako kalan unsa kalag, bumuhi sa Espiritong balaan, punang kasakit sa kalibutan. Paglaom ka o iwag magpadayon, tultuli ang nasaag nga kalag, agapon mo ako sa agianan, nga mahiway sa kamit-ngitan. Paglaom ka o Kristong madaubon, sa kamatayon kasakit usab, manduan mo ako sa kanunay, magapadayon ka o Ginoo. Amen. Maayong buntag kanatong tanan sa tanan ng mga subaybay, nagauban ug simba uban kanato sa atong Davao hiniusang panimbahon dinhi sa Davao City. Salamat sa Ginoo nga siya nagpabiling maayo kanato. Isintro nato ang atong mga kasing-kasing ngadto kaniya sa atong pagsimba ug uban siya kanato ug magkuyog kita sa paghimaya sa atong buhi nga Dios niining adlaw. Mayong adlaw kanatong tanan, atong andamon na atong hunahuna og kasing-kasing alang sa atong pagsimba karong adlaw. Atong paminawan ang pulong gikan sa Salmo 75:1 nga nagaingon, nagpasalamat kami kanimo Dios, nagpasalamat kami kanimo, gisimba namo ang imong ngalan ug gisangyaw ang mga kahibulungang butang nga imong gibuhat. Awiton kong gahom sa Diyos, sa bukid nagpabarok, naghikyat sa kadagatan ug sa kalangitan. Awiton ko
Sa pulong gimugna niyang tanan, siya miingon maayo. Kahibulungan ang makita, bisan asa mo tan-aw. Bisan sunungon ang yuta o ang kalangitan. Tanang mga bulak ug tanom, himayong ug isangyaw. Kapanganuran mo paulan, sumala sa mando mo. Ang kinabuhi kasamo ug imong giatiman. Diin katawhan mo magtigom, kanunay nga ikaw. Karon atong ibutang atong mga hunahunag kasing-kasing sa pag-ampo. Talaygon ka o Dios, salamat sa imuhang pagtapik sa amoa ug paghanay sa matag simbalay, Lord God. Daghang salamat nga ikaw ang mamuno sa amoa sa pagpaminaw sa imong mga pulong karong adlaw. Andama among mga pamilya ug mga kaugalingon ug amo ang ginahangyo ang balang espiritu na magpasabot sa tanan nga mga pulong na among madungog karong adlaw. Sa ngalan ni Jesus nga nagaampo, nagatudlo sa pag-ampo nga amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ng imong ngalan, mani ang gingarian, pagabuhaton ng imong kabubuton dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag mo kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, sama sa pagpasaylo sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, kundi luwason mo kami sa kadautan, kay imo ang gingharian, ang gahom ug ang himaya sa katuigan nga tanan. Amen. Ang katukuranan sa ato nga kamalandong niini nga kabuntagon makita sa sulat sa mga buhat sa mga apostoles, kapitulo 10 bersikulo 42 ngadto sa 43 nga nagingon, o gisugo kami niya sa pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan ug sa pagmatuod nga siya mao ang gipili sa Dios paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Naghisgot mahitungod kaniya ang tanang mga propeta nga nag-ingon nga ang tanan nga nagtuo kaniya pasayloon sa ilang mga sala pinaagi sa iyang ngalan. Mao kini ang mga pulong sa Dios, dalaygon ang Ginoo. Ikaw ang akong gisaligan, ikaw ang
Mga igsuon, maayong buntag kanatong tanan niini nga katapusang Domingo sa bulan sa Agosto o kini nga bulan sa atong iglesia ato kini nga giila o gimugna nga Mission Month o bulan sa misyon. O karon mao ang katapusang Domingo busa culmination pod ni sa atong Mission Month. Busa tungod niini tuguti ako mga igsuon sa pagbalik tan-aw unsa gayud ang kahimtang sa atong simbahan o unsa gayud ang mo best nga mo describe niini karon. Og ako kini nga nakita mga igsuon nga ang atong simbahan sa UCCP sama sa usa ka tabanog kahit nga sa dihang gimugna ang maong iglesia pinaagi sa atong mga misyonaryo sa unang panahon sugod pa sa Independence Day sa dihang naabri ang atoang nasod sa Protestantism or Biblical Christianity. Grabe ang paglupad sa atong iglesia, grabe ang paglawig niya padulong sa misyon nga gibuhat sa atong mga katigulangan ingon nga pagsunod sa sugo ni Kristo. Ug nakita nato nga pinaagi sa mga bunga sa ilang paghago ang atong iglesia human sa gira ni abot kitag sobra libo. Pero pag abot na sa mga 80 or 9 1900s nawala sa Pasig ang atong simbahan. Nga naman, tungod kay ang hugot o higot sa tabanog atong hiputol. Ug kung wala na higot ang tabanog, di na kini mo padayon sa iyang heights, sa kataas sa iyang gilupdan. Kung dili paliron kini sa hangin hangtod nga mahulog siya kay wa na may nagunit kaniya. Maigsuon, inani ang hitabo sa atong simbahan. Tungod kay sa miagi nga mga dekada sa atong katigulangan nga nagatukod sa atong simbahan, daghan kaayo ang namugna, daghang mga kalag ang nakabig. Apan pag-abot na sa panahon nga aduna nay gitisok, aduna nay mga ideolohiya, aduna nay mga huna-huna nga kinaugalingon nga dili na pinasikad sa balaang kasulatan, nawala na kita. Usa niini maigsuon ang pagsulod sa German nga mga missionary or mga bulhaton nga gitawag nila katong Kindernotelfi nga nisulod sa atong simbahan. Wa ta kabantay nga muunon toy usa nga ang atong simbahan ni kubul. Nganuman tungod kay ang mga kasimbahanan nga nanay programa niini dili pwede nga musangyaw o sangyawan ang mga bata ug ang ginikanan. Gipugnan o gidid-an ang simbahan. Ikaduha, adunay mga panagtudlo sa atong mga missionary or mission schools, sa atong mga seminaryo nga diin wala na gihimong numero 1 ang mahitungod sa pagsangyaw sa ebanghelyo or bulhaton or misyon sa simbahan. Nahimo na lang kining murag daw elective. Ako saksi niini mga igsuon. Kay produkto mampug ko sa ato ang seminaryo sa Silman. Busa subo kay pamalandungon nga ang atong simbahan gusto tang mo lawig unta apan unsa man paglawig nato sa taas o padayon nga paglupad nga wa na may naghigot nato nga lubid sa tabanog. Nipalayo naman kita sa unsay buot ipabuhat sa Dios
sa iglesia ug sa matag sakop niini. Busa subo nga pamalandungon mga igsuon nga atong simbahan karon, instead of growing, kita nagpadayon nga stagnant, worst pag yun, nagpatiurok ang ato ang dagan sa simbahan. Mangutana kita sa tong kagalingon, malipay kaha ang Ginoo sa ato niini? Naabatay nawong nga ikaatubang sa Ginoo sa panahon nga mulalin kita nini nga kalibutan o makaabot man kita sa pagbalik ni Kristo? Makaingon ka nato, well done, good and faithful servant. Sulod kamo sa akong gingharian. Or basi kita katong giingnan nga palayo, wala ko makaila kaninyo. Busa maigsuon, gusto ko nga ibalik nato ang nagdilaab nga mithi sa atong katigulangan o dili nato ni mabalik tanaw o pabanhaw nga mithi kung dili kita mobalik tanaw usab nganong gimugna kita sa Ginoo. Adunay 5 ka hinungdan or purpose ngano nga gihimo ta sa Ginoo. Una, pinakauna gyud mao ang paghigugma kaniya, to love God. Ang kalibutan, kita nga mga katawhan, matud pa sa kasulatan, 1:3:16 ato magyud nang na memorize tanan. For God so loved the world, gihigugma ta niya. Busa ang ato pod nga pagkamao gimugna tas Ginoo aron nga higugmaon usab nato siya. Kung mawala na ganin paghigugma, nakabalo na tag unsay dangatan sa atong relasyon, unsay dangatan sa ato nga pagkatao. Kung wala na ng gugma nato sa Ginoo. Ikaduha, mao ang mahimo kitang kabahin sa panimalay sa Dios. Di lang igo nga higugmaon nato ang Ginoo, kundili kinahanglan pud ta nga magpasakop ta sa iyang pamilya. Pamilya ang giingon na, dili nang sikta, kundili pamilya sa Dios. Bisan man unsay atong pangalan, ang importante mahimutang sakop sa panimalay sa Dios. Nga nagatuman sa iyang sugo, nagabuhat sa unsay maayo ingon nga sakop sa panimalay. Ikatulo, maigsuon mo ang ato nga pagpaningkamot nga mga mahimo kitang sama kang Kristo, to be like Christ. Kini mo importante mga igsuon kay usahay moingon ta nga anak tas Ginoo na ta sa iyang pamilya, pero layo kaayo kita sa pagkamao ni Kristo. Importante nga ang atong kinabuhi mahimo kitang sama kang Kristo, to be like Christ. Then ikaupat, nganong gi mugna kita sa Dios, mao nga kita gayud kinahanglan mo alagad kaniya. Ug ang pag-alagad kaniya mausab kini ang pag-alagad sa uban. Hinumduman nato ang giingon niya sa Mateo 25, kay imo kining gibuhat sa labing gagmay sa akong mga igsuon, imo kining gibuhat alang kanato. So ang pagpangalagad sa Ginoo mao ang pag-alagad sa uban. Ug atong klaruhon pod na nga klasik pag-alagad. Kay daghang nangalagad nga wala na diha katong naghigot nato nga pisi. Unsa man to naghigot nato nga pisi? Ang atong relasyon sa Ginoo ug ang atong pagpakigdugtong sa iyahang sugo kanato nga mahimo kitang iyahang mga misyonero,
Mao gyud to mga igsoon, di gyud to pwede nato nga bugtuon. Kay mo nay magpadayon nato nga ma-anchored or tisok ang atong pagtuo nga dili kita mabulag ngadto kaniya. Og ang ikalima mao gyud nang ang pagsulti sa uban mahitungod kang Kristo, to tell others about Christ. Mao gini ang tuyo mga igsoon. Dili pwede nga moingon kita sama sa giingon sa uban nga mga magwawali nga dili na kita pwede nga mo kumbinsi o mo istorya kabahin sa Ginoo sa uban nga mga tawo or uban nga adunay pagtuo kung dili himuon na nato silang maayong tawo. May igsoon bisag unsaon nato pagsangyaw o pagsulti sa usa ka tawo nga mahimo siyang maayo kung dili kini pinasikad sa pagtuo o pag-ila sa atong Ginoo, kulang ang iyahang ingredients. Mura kag naghimog cake nga wala kay asukar. Di kaon daw mo cake nga wala asukar. Di? Ay kung ingna nga lamian mo. Inana ang pagtuo. Dili pwede nga nagtuo ka kang Kristo. Unya niingon ka nga sakop ka sa iyang pamilya. Unya nangalagad ka kaniya apan wala day ka kasulti sa uban sa imong pagtuo. Ang Salmo 103 nagaingon, ang tanan nga mga dawat sa Dios ug ang iyahang ginabag-o kinahanglan mo sulti gyud nga sila nabag-o na. Ipakig-ambit sa uban ang imong kasinatian sa pagkabag-o. Mao ni siya mga igsuon ang usa sa pinaka-importante tungod kay adunay kini siya eternal significance kani nga misyon. Kay buo man kini ang maghatod kanato ngadto sa kinabuhing dayon. Nganuman, tungod kay kini ang pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa uban mao ang pagpadayon nato sa misyon ni Kristo. Kita man tong gihimo niyang tulay aron nga ang misyon nga iyang gibilin mapadayon nato. Apan kun di na nato kinibuhaton tungod kay moingon na ta nga dili na mao ang misyon karon. Ang misyon karon mao na lang tong paalsa sa mga tao batok sa gobyerno or pagpanghatag na lang sa mga relief goods. Basta kay mahimo lang silang maayong tao, igo na kana. Mga igsuon, dili lang kana mao ang angayng buhaton sa tao. Maayo na nga mutabang ta sa uban, maayo na nga mupamatata sa uban, apan kung kana nga mga buluhaton layo diha sa kabubuton sa Dios, daw sama lang kita sa mga agong o piyang-piyang. Kanahimong saba sa mga tao. Tungod kay wala diha ang pinaka-importante nga sangkap o ingredients sa atong pag-alagad nga mao ang Ginoo. Mga igsuon, kining misyon nga gipilin ka nato sa Ginoo, dili lang kini usa ka great suggestion, no? Sa uban mura man gud og ang Great Commission sa Ginoo, suggestion lang ni nga pwede ra nato himuon o dili. Pero ang Great Commission kanang giingon diha ni Kristo sa Mateo 28 nga panglakaw kamo, no? Isangyaw ang may balita ug himong tinun-an ang tibuok kalibutan. Nya tudluan sila. Human pagtudlo, bunyagan. No? Importante gayud kini mga igsuon nga mapadayon nato. Kay mao kini ang gipangita sa Dios sa dihang makighusay na taniya. Dili katong unsa imong nahimo ba maayo? Nakahimo kag bayo sa uban, maayo man na. Pero hingon ko, dili pwede nga mubulag kita
sa tumong o purpose nganong kita gimugna sa Ginoo o gibuhat sa Ginoo. Gibuhatan niya aron mapadayon ang misyon. Kay gingon ko pa, ang pagtapos sa misyon ni Kristo o sa history may kalambigitan sa atong buhat sa pagpadayon sa misyon. Kung sa may giingon sa parang kasulatan, dili pa mobalik si Kristo kung dili masangyaw ang maayong balita hangtod sa pinakasuok nga parte sa kalibutan. Mahimo ba kitang kabahin ini? O kontento lang kita sa atong lifestyle karon ingon nga mga sakop sa iglesia? Naapay mga simbahan nato, duha ka akong na saksihan mga igsuon, duha sa atong simbahan dinhi sa SNDC. Sa kadugay na nga panahon na magbubuhat nga wala gani sila naka pamunyag og bagong membro, puro ra mga anak, apo, mga natapik sa pamilya, mooy nabunyagan sa simbahan. Apan ang nahitabo, nalipay pa sila nga misibya nga aduna sila'y mga membro nga gipang expel o gipang tanggal. Unya kanira bang mga gipang expel mga igsuon? Mga buutan kay nga mga membro. Mga buutan, mga supportive kaayo nga mga membro. Wa na ko mo mangita pa og unsay rason ngano nga gi-expel sila sa simbahan. Pero ang akong nakita ug nasinati nga kini mga tawanan gipang expel, mga maayo sa simbahan, ang usa elder pa dugay na ug sa laktod pa nga bagasulti nanggungis na sa simbahan. Apan gi-expel pag yun. Wala gani makabunyag bagong membro, nang expel pa og mga membro nga mga maayong membro. Mao ba kini ang dagan sa atong simbahan? Mga igsuon, we need to go back, balik kita sa atong pundasyon nganong gimugna sa Dios ang iglesia. O kita nga iyang mga katawan nga sakop sa maong iglesia, gitahasan usab kita sa pagpadayon niining misyon, ang pagpadayag, pagpaila kang Kristo ngadto sa uban aron nga sila usab makaila og mahimong sakop sa panimalay sa Dios. Di ba kita malipay ni ana nga diin sa dihang husayon tas Ginoo aduna tay ikaatubang niya og moingon nga nahimutang kabahin sa padayon sa misyon ni Kristo? Mga igsoon, usa ka dako nga pribilehiyo kung kita mubuhat niining mga butang nga gipabuhat ni Kristo nato. Unsay bation nato mga igsoon? Kung ikaw mismo i-handpick ka ni Mayor Digong Duterte, i-handpick ka niya ug gayon diri ka himuon ka nako nga sidekick or diri ka sa akong opisina. Di ba bukad ang atong atay? Tungod kay ang nag-imbitar ka nato usa ka gamhanan nga tawo, usa ka pribilehiyo nga ang atong usa ka presidente mooy nag-imbitar gyud nimo nga dali diri ka uban nako aron mo alagad ka nako. Di ba usa ka dako nga dungog na mga igsoon? Inana usab unta ang atong pagtan-aw sa pagsalmot padayon niining buluhaton sa pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa uban. Tungod kay usa kini ka pribilehiyo kay mao man ni ang buhat ni Kristo. Kung kita mo salmot usab niini, usa ka dakong pribilehiyo ang atong gisalmutan tungod kay kini mao ang mga butang nga mulungtad nga gusto nga ipabuhat sa Dios kanato.
tested na ni mga igsuon nga sa dihang gibuhat ang pagpalit gayud sa unsay aton sa usa ka simbahan, iglesia ug mga membro nga gi-intensify gyud ang discipleship. Grabe mga igsuon. First time in my life nga nagbunyag ang usa ka simbahan nato dinhi sa SMDC og sobra 30 nga dili mga sakop sa simbahan. Puro mga bag-o, mga converts tungod kay kini bunga sa pagsangyaw, bunga sa discipleship making. Kung kiniunta atong buhaton, kung kiniunta ang atong balikon sa pagtan-aw, nagtuo ko mga igsuon nga bisan ang atong simbahan karon nga daw sa tabanog sa ingon ko pa sa pagsugod nga naglupad-lupad lang ni paubos kay wala na may higot, hapit na mutug pa, mahimo tang kabahin sa pagpalik inig lupad to soar high aron nga ang misyon ni Kristo mopalik og kainit magdilaab balik sa kasing-kasing natong tanan nga miila ug mituo nga kita kabahin pa niini nga misyon ni Kristo. Atong ibalik mga igsoon ang higot diha sa atong pagtuo kang Kristo. Ibalik nato pagpalig-on nga ang higot sa atong iglesia ngadto sa pundasyon nga mao gayud ang Dios. Nga di nato kana ibulag sa tanan natong buluhaton ug nagtuo ko nga mobalik ang atong simbahan ngadto sa paglupad, ngadto sa pagpaila sa tibuok katawhan kung asa man moabot ang mensahe sa kabag-uhan, ang pagluwas, ang pag-redempt, ang redemption, ang buhat sa pagbag-o ni Kristo sa mga kasing-kasing sa tao, mahimong buhi sa atong taliwala ug sa atong mataglukal asa man kita nahimutang. Usa nini nga kabuntagon mga igsuon, ang pangutana, andam ba kita karon nga mosalmot? Balik sa paghupot sa tahas nga gisangon sa matag usa kanato. Mao kini ang challenge nato mga igsoon. Kung gusto ta nga ang atong simbahan mobalik siya og lupad, kay hapit na in tawo nimo tugdong. Ang ubang kasimbahanan mga igsoon gani nato nga sirado na in taon. Ato simbahan sa Kamakupa nga ako pa in taon nga butangan og kadina ang motor sa ligid sa motor para makasaka mi dito ni Mrs. Wa na ko'y balita, ang akong nabalitaan, wala na yung taon. Bungkag na ang simbahan, niya, wala na dito. Wala na may simbahan, wala na ko'y nanimba, siguro. Di lang ka na magsun, daghan kayo ta magkasimbahanan nga gitugwaya na lang og mga hayupan. Og nagtuo ko magsuon nga di gyud malipay ang Ginoo nini. Nagtuo ko nga magtuol pud ang Ginoo. Busa ingon nga katawan sa Dios, di kita mabadag paglaom tungod kay wa pa man mo tugdong ang tabanog nga UCCP. Naa pa karon gapatiurok lang apan kon atong gunitan ang maong pisi sa pagtuo ug ang pundasyon nato diha kang Kristo. Ato kini nga mapabalik pagpalupad o bahimo kitang kabahin sa madaugon nga buhat sa pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa mga tao nagkinahanglan sa gugma sa Dios
o sa pagpag-o sa matag kasing-kasing nga anda mo dawat sa mayong balita sa kaluwasan o sa pagpag-o ni Kristo sa matag tao. Kalaygo ng Ginoo, ang Dios magapanalangin kanatong tanan gikan karon sa kanunay. Amen. Magaampo ta. Kanimo Dios nga labing gamhanan, Dios sa kasinatian, Dios sa kasaysayan, Dios nga tag-iya sa among kinabuhi. Salamat Ginoo nga ikaw maayo kanamo. Bisan usahay aduna kami mga kahadlok, kabalaka, mga balatian, ug uban pa nga mga negatibong pagbati ug emosyon. Pan ikaw nagpabilin nga gamhanan dinhi kanamo. Nagalihok, nagabuhat, nagatabang ug nagakonek kanamo Ginoo sa lagkalain-laing pamaagi. Ngining panahona among tapuson ang bulan sa Agosto. Naghisgot kami sa uwali sa maayong balita. Mission month, mahukman kini ang among gituohan Ginoo, nga among panghingusgan ug amo gayong husganon kami nga mag uwali sa ebanghelyo aron ang katawhan makasinati ug makaila sa imong paghigugma ngadto kanamong tanan. Salamat Ginoo nga niining adlaw ikaw magapanalangin kanamo tanan nga mga nagaapil, tanan nga nagauban sa among pagsimba dinhi sa among lugar, dinhi sa Davao, sa tibuok Mindanao, Visayas o bisan pa sa Luzon. Ug uban namo mga kaigsunan nga naa sa abroad, mga OFWs nga nagauban sa among hiniusang panimbahon. Salamat Ginoo nga imo silang panalanginan sama sa imong pagpanalangin kanamo. Imo silang tagaag grasya sama sa imong paghatag og grasya sa tanan nga mga nagkinahanglan. Nining panahon sa pandemya, padayon kami nga maghangyo kanimo. Labi na kadtong apektado nagpositibo sa COVID-19 or mahal sa kinabuhi nila na positive sa COVID-19. Tanan nga mga naapektuhan niining balatian Ginoo niining pandemya, among panginabuhian, negosyo, trabaho, bisan pa mga oportunidad nga nawala kanamo. Among gihangyo nga ikaw magluwas kanamo bisan tuod og anaa kami sa grabing kahimtang, grabing kahadlok ug kabalaka. Salamat Ginoo ikaw mag-ayo sa mga adunay gibati karon, COVID or bisan ordinaryo nga sakit. Ikaw man mo ang Diyos sa tanang mga doktor. Ikaw man ang nag-ayo, ikaw ang nag-create kanamo busa nasayod ka sa among problema sa lawas. Busa in Jesus name gihangyo namo nga ikaw mag-aayo kanamong tanan. Panalangin ni usab Ginoo bisan kadtong mga nagasaulog sa ilang adlaw natawhan. Nining adlaw o nining tibuok semana. Tagai pa sila og dugang tuig. Salamat sa mga tuig nga nangagi. O tagai sila mga maayong panlawas sa mga panahon nga umalabot. Tagai labi na gayud kadtong mga batan-on ug mga bata Ginoo. Tagai sila maayong hayag i-provide ang mga hagdanan tikanganan nila paingon ngadto sa kalampusan ug matuman unta ang mga gipangaliya sa ilang kasing-kasing ug ang ilang mga damgo. Amahan nagaampo kami nga imong palig-unon ang among mga kasimbahanan, mga pastor, mga membro, mga bisan pa ang among mga frontliners, ang among gobyerno, ug ang tanang mga nasod nga padayon nga nakigira niining pandemya o COVID-19. Salamat o Dios nga magpabilin kami diha kanimo hangtod nga mo abot ang imong kabubuton. Kung unsa may ending nining COVID-19, unsa man ang imong ipaabot kanamo, unsa ba ang among dangatan, among gipangayo nga diha kanimo aduna kami kasiguruan, busa ayaw kami tugti nga mubuhi ug mubiya kanimo Ginoo. Magunit kami sa among pagtuo diha kanimo hangtod moabot ang imong kabubuton.
Salig namo ang tanang mga panginahanglan, personal o bisan pa sa among mga mahal sa kinabuhi. Ikaw ang Dios nga adunay kabalaka. Alam ka namo. Busa among gisalig kini ug gitugyan. Ug salamat sa imong pagtubag sa among pangapag-ampo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. O pamati a Ginoo, among pag-ampo kanimo, pagadawaton mo kami, nga nangamuyo, O Jesus. Sa pag-andam sa atong halad karon atong paminawon ang pulong nga nagagikan sa panultihon 3:9 hangtod 10 nga nagaingon, pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong abot sa imong mga yuta. Kung buhaton mo kini, mapuno sa abot ang imong mga kamalig ug manubra ang imong mga pino. Atong dad-on ang atong ikapulo, pasalamat ug saad sa simbahan kung asa tan tubo sa pagtuo. Karon magaampo kita. Ama namo, daghang salamat sa tanang mga halad na nagkatapo karon, Lord God, alang sa imuhang ministeryo ug sa tanan nga mga buluhaton alang sa imuhang kasimbahanan ug sa pagpabalo, pagpadako sa imong gingarian diri sa yuta ug maihon dira sa langit. Ikaw magapadayon og bubo sa imong mga panalangin sa matag usa ug magahatag og kalipay sa ilang kasing-kasing ug sa ilahang tibuok pamilya. Among igatugyan ug ibalik ang tanan dungog ug himaya. In Jesus name, Amen. Mga igsuon, human na nato ang upat ug karon na nata sa ika-5 Domingo sa bulan sa Agosto, diin atong gisaulog ang Mission Month. Pasulod na ta sa September nga ato pod selebrahon ang Christian Education and Nurture. Kauban nato dinhi ang mga pastor nga na-assign kung kinsay nakaila, sila Pastor Ruben de la Cruz, uban pod nato iyang asawa si Pastor Rosie, Pastor Edith ug si Pastor Jay. So mao nang atong mga possible preacher for the month of September. Unya kadtong mga donor sa ato ang
paniudto sa recording, ayaw lang mo ka guol nga di ninyo mahatag tungod kay tulo ka bulan naman ta nga naay adjustment tungod sa atong team nga naigo jud ta sa mga wala nakahibalo sa team na to. Duha ka pastor, tulo ka pastor ang nagpositive, si Pastor Edith ug si Pastor Melvin, Pastor Grace naigo pod. So for 3 months nga wala tag di gyud kaayo maayo ang ato ang recording. Hopefully magabalik ta kay murag na normal naman. So salamat sa mga donors nato ug sa katong mga kauban nato sa recording nga gusto na gyud nga mobalik. Ato lang yung hulaton ang gitakda sa Ginoo nga panahon. Anyway, ang Ginoo nag-provide man sa ato og mga preacher pod nga mga bag-o. May mga bag-ong salta, batanong pastor nga atong nagamit tungod sa ilang celebrate pod sa ilang anniversary. So atong gi-air sa atong hiniusang panimbahon aron makaubanta bisan virtual apan nakaambita ug nakigambita sa ilang pagpasalamat sa Ginoo sa ilang founding anniversary. So niini karong panahona atong ibalik sa Ginoo ang atong pagsalig bisan nagpadayon pang ato ang gera. Dili ta mawad-ag paglaom, dili ta mawad-an og resources tungod kay ang Dios mao ang atong Jehovah Jireh. Siya ang great provider. So daghang salamat. May balita ta sa kanasuran, karon matarong sila. Balitang matuod matamis, pagpakidait sa tanan, sa pagdait sa tanan. Ang gabi mahimong buntag, ug ang buntag mutuman, ug ang gingharian ni Jesus nining yuta mo abot. Dunay awit sa kanasuran nga ang atong gamhanang Dios sa iyang anak nagahatag sa pagpaila sa gugma, sa gugma magpaila. Ang gabi mahimong buntag, ug ang buntag mautuman, ug ang gingharian ni Jesus nining yuta mo abot. May isa-isay kitang manluluwas nga mao'y nag-antos gayud, aron ang tanan nga katawhan sa kamatuoran mo ila kamatuoran sa Dios. Ang gabi mahimong buntag, ug ang buntag mutuman, ug ang gingharian ni Jesus nining yuta mo abot. Magampo ta. Balaan nga Dios, salamat kaayo nini nga panimbahon sa imong katawahan bisan pinaagi lamang niini nga virtual worship. Apan Lord, salamat kay ang imong pulong niabot gayud sa matag bubong nga karon nag-abri sa ilang mga cellphones o sa ubang mga gadget aron hiniusa kami sa pagsimba kanimo nining katapusang Domingo sa bulan sa Agosto, ang mission month sa imong Iglesia United Church of Christ in the Philippines. Lord, pasayloa kami kung nahimo kaming kabahin
sa pagkabugto sa tali o sa higot sa tabanog nga UCCP nga nagatiurok diha sa iyang misyon hong buhat sa pagsangyaw sa Ebanghelyo. Salamat sa imong pagpahinumdum o pagpukaw kanamo. Tabangi kami nga mahimong kabahin sa paggunit sa mong higot nga amo gayud nga ibalik paghigot diha kang Kristo aron nga mahimo kami Ginoo nga kabahin sa imong maluwas nung buhat alang sa kalibutan. Tabangi ang matag lokal nga iglesia Ginoo, ang matag konsilyo, matag sakop sa imong makasimbahanan nga mapukaw kaming tanan aron nga malabas namo ang kainit nagdilaag nga makasing-kasing sa pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan nga diha lamang nimo makaplagana. Salamat o Dios nini nga takna sa panagiusa. Salamat sa imong pagpahinumdum kanamo sa kahimtang sa among iglesia o sa among kaakuhan ingon nga imong katawhan nga gitugyanan sa mao gihapon nga misyon. Lord, tabangi kami ug hinaot nga imong grasya ug kaluoy padayon nga magalig-on kanamo aron makatuman kami sa imuhang sugo sa pagsangyaw sa maayong balita, sa paghimog mga disipulo aron kana nga mga disipulo nga among nahimo sila usab mahimong mo disipulo ug uban aron nga padayon nga mulapnag ang mensahe sa kaluwasan diha kanimo. Salamat ning takna ug amo lamang ginatugyan kanimo ang amo makinabuhi ug ang matag usa nga mahagit niini nga mensahe nga magasugod na kami sa pagbuhat padayon sa misyon nga imong gisangon kanamong tanan. Ug ubani kami sa imong gugma kaluoy kabaw sa tanan ang balang espiritu uy magagiya ug magamando sa mga lakang ug magaiway magahawan sa mga agianan diin mo kami pagadad-on ug diin mo kami pagasugoon sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang gugma, ang panalangin, ang kasiguruan, ug ang atong kadaugan. Maanaon ta kanatong tanan karon ug sa walay katapusan sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo. Amen. Amen.